guys, ang topic po natin ngayon is about po sa panghuhusga at saka sa pagsisisi ng mga kasalanan. So, ngayon, mag-out na muna ako sa camera para mas malinaw po ninyong mababasa yung babasahin ko po ng mga bersikulo para sabay-sabay tayong magbabasa. So, okay, out muna ako. Okay, ang unang verse natin babasahin ay babasa natin sa John chapter 8, verse 1 hanggang 11. John 8. Okay, John 8. Ay, by the way, Bisaya pala. Nasanay ako sa Tagalog kasi kausap ko lagi Tagalog. Pero sa karon, Bisayaon lang nato, okay? Apan si Jesus miadto sa bukid sa mga olibo ug sa buntag pa kaayo mibalik siya pag-usab sa templo ug ang tibuok nga lungsod ngadto kaniya ug siya milingkod ug nanudlo kaniya ug ang mga eskriba ug ang mga parasiyo nang mingdala kaniya og usa ka babaye nga hingdakpan sa pagpanapaw ug sa gibutang nila siya sa taliwala na nag-ingon sila kaniya, magtutudlo kining bayhana hingdakpan sa nagbuhat sana to ang mga eskriba ug ang mga Fariseo mingdala kaniya og usa ka babaye nga hingdakpan sa pagpanapaw ug sa gibutang nila siya sa taliwala na nag-ingon sila kaniya magtutudlo kining babayhana ning hingdakpan sa nagbuhat siya sa pagpanapaw ug sa kasuguan si Moises nagsugo kanamo sa pagbato sa mga maingon niini busa ikaw unsay igaingon mo kini giingon nila sa pagsulay kaniya aron may ikasumbong sila bato kaniya apan si Jesus mipungko sa yuta ug nagsulat sa iyang tudlo. By the way, at this moment na gihimo nila ni kay Jesus para pagsulay aron makahimo sila og solid evidence or lig-on nga rason para mapapatay na nila si Kristo. Mao ning time na giplano na nila ang pagpatay kay kaniadtong panahon is dili pwede ka na magsilot og usa ka tawo nga walay basihan, walay lig-on nga kuana ikaw jud nakasala. So ang ilang basihan dati kung kanang mulabagan ka sa batas kay dati ang ilang kuan is nagasunod sila sa kasuguan. So once na makuan nila na naglabag ka sa kasuguan, kinahanglan jud na silutan ka. So by the way, wala man sila makita kay Jesus nga nilabag siya sa kuan. So naghimo sila og pamaagi nga makakuan sila og pruweba na musupak siya sa kasuguan aron may rason sila para ipapatay si Jesus. Okay, padayon na nato ha. Asa na ganito? Sa city, busa sa nagpadayon sila sa pagpangutana kaniya, mintindog ug miingon kanila, kadtong walay sala kaninyo, pasagdi nga maoy muuna pagbato sa bato kaniya, ug mipungko siya pag-usab ug nagpadayon sa pagsulat sa yuta. Ug sila nga nakadungog niini ug gibadlong sa ilang kaisipan, nanggula sila sa tinagsa nga misugod sa mga tigulang hangtod sa katapusan ug gibiyaan nila si Jesus na lamang ug ang babaye diin siya nagatindog sa taliwala. So unsa giingon ni Jesus nga kung kinsa daw kaninyo ang walay sala maoy mo unang mobato. So ang nahitabo since blasphemy man gud ning ay kaning dili day siya kung panamas-tamas man gud na nga moingon ka nga wala kay sala murag kanang bakakon ka. So kabalo sila sa kasulatan kaniadtong panahon. So aware sila na once na moangkon ka nga wala kay sala,
mas sa tawag ana, bakakon ka. Di pa mabasa pod nato na siya sa John. So aware ang mga tao kaniadtong panahon. So walay ni kuan sila tungod kay aminado sila nga tanan sila makasasala. No? Og sa 10, ug mitindog si Jesus ug walay tawo siya nga hingkit-an kun dili ang babayi. Siya miingon kaniya, "Babayi, hain na ang imong mga magsusumbong. Wala ba'y tawo nga mihukom sa silot kanimo?" Og siya miingon, "Wala, Ginoo." Og si Jesus miingon kaniya, "Bisan ako dili usab maghukom sa silot kanimo. Lumakaw ka ug sukad karon ayaw ra gayud pagpakasala pag-usab." Dalaygon kay ang Ginoo nga bisan gani si Kristo Jesus is wala naghukom sa babayi, no? So how much more kita nga tao kinsa ta nga adunay katungod sa paghukom. Baday mabasa nato sa sulat ni Apostol Pablo sa laing bahin sa Biblia sa New Testament na dili ka maghukom sa dili oras. Tungod ka ang Ginoo lang adunay katungod sa paghukom. Si kinsa daw kita nga mohukom nga kita man usab hukmanan. Amen ba? So mga higala, unsa man kadako sa sala sa ato kisig ka tawo, wala jud tay katungod sa paghukom. Ang atong paningkamutan nga ang atong buhat masubay sa kamatuoran. O Ginoon maghatag ta og tambag biblically, tama? Magtinambagay ang matag usa. Kung kinsa tong nakita nato nga nagmaluyahon or kanang naa sa pagpakasala nga wala pa nasayod, kinahanglan magtinambagay, magdinasigay ang tag-usa aron walay malaglag kanato. So refer ta karon since wala kay nako siya na baga na studyhan jud siya. Actually mas nindot man gud mo share og na ay verse nga ikahatag sa inyo para kamo mismo mabasa, pero daghan ko naisip na kuan like itong nasulat ni Apostol Pablo, pero dili na ko siya mahatag ang verse since sa mga experts sa Biblia, so balaan na nila kung sa akong ginaistorya. Pero since sa mga walay idea kung tinuod ba nabasa, so maybe next time matakil na Japan nato ni siya. So karon para siya sa mga may idea sa Bible, no? So mo refer ta sa 2 Pedro 2:20 hangtod 21. Dos Pedro 2. Palubat na ta mga igsoon. Sa 20. Kay kung sa tapos sila makabulag sa mga kahilayan sa kalibutan, pinaagi sa kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo, didto nagapo sila pag-usab og nadaog ang ilang kaulahian nga kahimtang labi pang daotan kaysa nauna. So kung tapos do sila makabulag sa kahilayan, kung humanta makahawa na sa kahilayan, nakailamta kang Kristo nga itong manluluwas, unya kung mubalik ta sa pagpakasala is mas labaw pa ang atong mahiaguman, no? Refer ta diri sa 21, kay labi pa unta nga maayo alang kanila nga wala nila ilhi ang dalan sa pagkamatarong kaysa managsibog sila gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila tapos nila maila kini. So mas maayo pa dai sa mga tao nga wala na lang nila nahibal-an ang kamatuoran kaysa nasayod na sila apan wala sila magtuman niini, gibaliwala nila. So mas bugat ang silot alang kanila. So balik ta dito sa atong natakil kaganiha about sa babayi. So unsa ingon niya, lumakaw ka ug ayaw na pagpakasala. So gihatagan siya og chance para magbag-o. So bisan unsa ka dako sa sala sa tao is adunay
tsansa na mapasaylo pinaagi sa pagbalik ngadto kang Kristo sa pagbag-o sa atong mga hiwi nga binuhatan. So amen ba? Okay, refer ta diri sa 1 Pedro 4. Ay, sa 2 Pedro 3 sa 1 Pedro 3. Oh no. Ay sa 2 Pedro 3:1 hanggang mga hinugma, kini mauna ang ikaduha nga sulat nga gisulat ko kaninyo. Niining duha giagda ko ang inyong lunsay nga paghuna-huna pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo, aron mahinumduman ninyo ang mga pulong nga gisulti kaniadto sa mga balaang manalagna, ug ang sugo sa Ginoo ug manluluwas pinaagi sa inyong mga apostoles. Sa hibaluan ninyo una kini nga sa katapusan nga mga adlaw, mga buhat ang mga mayubiton nga may pagyubit nga magasunod sa ilang kaugalingong mga kailibgon, mga kalibutanong mga buhat ni siya, nga nagaingon hain na ang saad sa iyang pag-anhi, kay sukad sa adlaw nga nangatulog ang mga ginikanan, ang tanang mga butang nagapadayon ingon nga sa gihapon gikan sa sinugdan ug sa pagbuhat sa langit ug sa yuta. So no, mga pilosopo nga mga tao nagaingon na kanang walay pagtuo sa Ginoo nga mangutana sila nga hain na daw ang saad sa Ginoo nga sukad pa daw sa katigulangan, sukad sa adlaw nga nangatulog ang mga ginikanan, ang tanang butang actually kani nga is lahi siya nga version, pero ang may lain version sa Biblia na ang ani is asa na daw ang saad sa Ginoo nga kaniadto pa daw panahon is ingana na daw, pero nganong hantod karon wala pa daw pagbag-o. Mga pilosopo mo nang dili sila muto sa Biblia kay nganong hangtod karon wala man gihapon daw. So murag para sa ilaha is para masabtan ninyo padayon natin ha. Kay kini ginakalimtan nila pagtuyo nga may mga langit sukad sa daan pa nga panahon ug yuta nga giungol gikan sa tubig ug sa kinataliwad-an sa tubig pinaagi sa pulong sa Dios. Nga tungod ni ana ang kalibutan nga kaniadto gilunupan sa tubig nawala. Apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa maong pulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom ug sa paglaglag sa mga tawo nga dili Dios nun, no? Apan mga hinigugma, ayaw ninyo paghikalimti kining usa ka butang nga ang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. So mao nang makaingon nga dugay tungod kay lahi ang computation sa adlaw sa Ginoo ug sa adlaw natong mga tawo, no? Sa 9. Ang Ginoo dili magalangan mahitungod sa iyang saad ingon sa paglangan sa gihuna-huna sa uban, apan siya may mapailubon alang kaninyo sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala. Unsa daw? Ang Ginoo dili magalangan mahitungod sa iyang saad ingon sa paglangan sa gihuna-huna sa uban, apan siya may pailubon alang kaninyo sanglit dili buot. So nagpailob ang Ginoo alang sa atoa, no? Sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga may mawala, kundili ang tanan makadangat sa paghinulsol. Subot pasabot nga nagpailob siya aron hatagan tag chance para sa paghinulsol, aron dili ta malaglag, no? Og sa 10, apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan nga unya ang mga langit moagi sa dako gayud nga dinaguok ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihang kainit sa siga ug pagasunugon ang yuta ug ang mga bulan nga ani ini sanglit kay pagatunawon kining tanan mga butang unsa man ang pagkakinahanglan gayud nga magpuyo kamo sa balaan nga kinabuhi ug pagka-Dios nun. Sa 12, nga
magapaabot kamo og magatinguha kamo sa tinud-anay gayud sa pag-abot sa adlaw sa Dios. So angay di natong tinguhaon no nga magkinabuhi kita nga naa kang Kristo, okay? Nga sa maong adlaw nga tungod niini ang mga langit nga nagadilab mga tugnaw ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabihang kainit sa siga. Apan sumala sa iyang saad, nagapaabot kita sa bag-ong mga langit ug sa bag-ong yuta nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Tungod niini mga hinigugma kay nagapaabot man kamo niining mga butanga, maninguha kamo sa kakugi kayud nga pagkakaplag kamo nga makakaplag kamo diha sa pakigdait sa walay mas mansa ug walay ikasaway sa iyang atubangan. So kitang tao nangandoy ta nga maapil ta sa maluwas inig abot sa panahon no. So aron maapil di ay taan ng saad niya nga kinabuhing dayon. So kinahanglan di ay nga magkugi daw ta sa pag nga makaplaga nato nga makita nato ang gingharian niya nga makaplag kamo diha sa pakigdait sa walay mansa. So magkinabuhi dita nga ligdong nga dili sa dili daotang mga buhat. Mo na sila in term ana na dili ta masaway, na dili ta magsalawayon ba, no? Ana siya. So sa 15, ug ilhon ninyo nga ang pagkamapailubon sa atong Ginoo mao ang kaluwasan, sumala usab sa gisulat kaninyo sa atong hinigugmang igsuon nga si Pablo, sumala sa kaalam nga gihatag kaniya. So unsa daw, ug ilhon ninyo nga ang pagkamapailubon sa atong Ginoo mao ang kaluwasan. So nagpailob ang Ginoo aron hatagan ta og chance para maluwas pa ta. So nganong maglangan-langan pa ta. So since mauning katong example nato kaniya sa unang bersikulo nato na nga sa katong babayi, since buhi pa siya, nakamatngon siya sa kamatuoran, giingnan siya sa Ginoo nga lumakaw ka ug ayaw na pagpakasala. So mauna tong chance. So kita karon mao tong chance nga magbag-o siya aron siya maluwas inig abot sa hukom. So kita sa panahon nato karon mauna ni ang chance na maghinuklog kita aron sa paghinulsol sa atong mga sala, aron maluwas ta inig abot sa hukom. So kung magpalingaw-lingaw ta sa matuod nga sa kamatuoran nga gikuan sa Ginoo sa tuwa, so wala dili jud ta makuan hinumduman nato once na ikaw nakadungog ka sa kamatuoran, labi na dili lang man siguro ika-isa lang mo nakadungog sa maayong balita. Kabalo ko nga ang kadaghanan sa tuwa mahilig magsimba, so nakadungog ta sa matuod nga mensahe sa Ginoo. Pero kung palingaw-lingiwan nato ng mensahe nga maoy maghatag ka natong kaluwasan, ang imong kahimtang karon mas lala pa unya inigabot sa panahon. So ayaw dili nato tugutan mga higala igsuon na kung nag-antos man ta diri sa kalibutan, unya manginabuhi pa jud ta nga wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung unsa kalisod ang atong kahimtang karon, mas labaw pa inigabot sa panahon, no? Mong kinahanglan di baling magkalisod ta, di baling magantos ta, at least ang atong panginabuhi nahiuyon ug gikahimutan sa Ginoo aron inigabot sa hukom. Maangko nato ang kaharuhay kinabuhing dayon nga walay katapusan nga iyang gisaad nga atong matagamtaman inigabot unya sa panahon sa paghukom, no? Lunlun bulawan ang atong puloy-an inya inigabot sa panahon basta magmalahot tayon ta, labi na sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, sa mga paglutos, sa mga pagbiay-biay sa mga dili Diyos nun, no? So padayon sa 16.
Ingon man sa tanan niyang mga sulat nga kanila gipamulong niya kini mga butanga ngang uban kanila nga kanila mga malisud nga sabton nga ginatuis sa mga burong ug mga mahuyang ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang mga kasulatan ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Kani siya kaning mga sulat manggod ni Apostol Pablo is para sa uban ginatuis tungod sa kalalo manggod sa mga kuan ni Apostol Pablo ginatuis ni sa mga burong, mga mahuyang ingon nga ginabuhat usab nila sa uban nga kasulatan ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. So kung ikaw mo tuis day ka sa Biblia, ikaw ray nagbuhat sa imong kaugalingon aron ka malaglag. So hinuklugan nato mga igaligson dili angay natong tuison ang nakasulat sa Biblia. Unsag giingon sa ubang bahin sa Biblia nga mas madali pa daw ang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mga nasulat diri sa Biblia nga samtang dili pa daw kini matuman. Ay unsa to? Basta ay mga ingana nga siya na samtang dili pa daw matuman ang bisan sa kasuguan diri is mas maayo pa daw nga mahanaw ang yuta ug ang langit nituldok daw ukudlit dili daw masaylohan diri sa Biblia. Kinahanglan ang nasulat matuman jud, no? Managtubo kamo diya sa grasya ug pag-ila sa atong Ginoo nga maluwas na si Jesucristo kaniya ang himaya karon og ingon man sa walay katapusan. Amen. So ningtak na Ginoo dalaygon ka ningtak na nga igsuon higala is dalaygon kayang Ginoo hinaot nga namoy bisan gamay na nakutlo diri no naamoy natun-an. So diri is ang main na message is oras na aron sa pagbalik ngadto kang Kristo, no? Tama na ang panahon nga iyang gitagana sa ato tungod kay taas na nga panahon nga unsa ingon niya muanhi siya sama sa kawatan. So wala ta nasayod kung unsang orasya siya muanhi kay walay kawatan nga mananghid nga karong gabi una muanhi ang kawatan aron sa pagpangawat, di ba? So ang Ginoo sama usab niya na karon kung ikaw dili kandam nagpatuyang ka sa imong pagkatawhanon, nagpatuyang ka sa imong pagka unsa tawag sa imong pagka dautan, nagpatuyang ka, dili nimo mahisayran kung unsang oras sa maabot ang Ginoo. Ang kamatayon sab dili nimo masayran karon ug bawian ka sa imong kinabuhi. Unsa man may oras pa baka sa paghinulsol, di ba? Wala. O dili nimo kontrol ang imong kinabuhi, dili nato kontrol atong kinabuhi nga unya nako maghinulsol, mag-enjoy sa ako, himuon sa nako ni kinalipay ko ani nga mga butanga. Kung ingana imong mindset, wala ka kabalo kung unya or ugma or sunod adlaw mawala ka nas kalibutan. Unsaan pa nimo paghinulsol? Mga higala igsuon, ayaw na pagpatumpik-tumpik, no? Dili na ta matinuyangon tungod kay ang Ginoo nanawagan na sa tua nga kinahanglan na nato nga maghinulsol nga magbalik na ta kang Ginoong Hesus, no? So refer na sad ta sa laing verse diri ta sa 1 Pedro 4. 1 Pedro 4. Ingon nga si Kristo nag-anto sa unod tungod kanako, magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna kay siya nga nag-antos diha sa unod mihunong sa pagpakasala. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahabilin diha sa unod alang sa mga kailibgon sa mga tawo kun dili alang sa kabubuton sa Dios, no?
Unsa ingon niya? Ingon nga si Kristo nagantos sa unod tungod kanato. So nagantos sa unod, maunin nitong pag-antos ni Ginoong Hesus sa diyang gilansang siya sa krus, sa diyang nagpakatawo siya. Nagantos siya sa unod tungod kanato, tungod sa atong mga sala. So unsa ingon niya? Magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna. Kay siya nga nagantos diha sa unod, mahimong unsa to ingon niya? Kay siya nga nagantos diha sa unod, mihunong sa pagpakasala. So sa pag-antos sa Ginoong Hesus, mahimuon ta nato na nga maguna-una unta kita nga tungod sa iyang pagpalansang sa krus, gilimpyuhan ang atong mga sala. Giula niya iyang kaugalingong dugo aron sa paglimpyo sa atong mga sala, no? Unsa ingon niya diri? Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahabilin diha sa unod, alang sa mga kailibgon sa mga tawo kundi alang sa kabubuton sa Dios. So pinaagi niya adtong panahon na sa dihang gibuhi sa Ginoo iyang kinabuhi aron sa pagluwas kanato, no? Dili na unta daw kita magpabilin diha sa pagbuhat sa mga kailibgon sa unod, mga tawhanong mga buhat. So kung dili ang atong paghimuon is kabubuton na sa Dios unta, no? Pero kadaghanan karon sa tuwa is wala, nagpatuyang sa kahilayan sa pagkadautan. Padayon ta, kay igo na ang mga miaging panahon nga gituman alang sa kabubuton sa mga hentil, no? Tama na daw ang panahon nga mga panahon nga atong gitagana sa pagpakasala unta, no? Muni panawagan ni niya. O gikinabuhi alang sa mga kalaw-ayan sa mga kailibgon. Subon nato sa Teresa, kay igo na ang miaging panahon nga gituman alang sa kabubuton sa mga hentil. Ang mga hentil kani mga wala ni kailag Ginoo, mga dautan ni sila. Pero walay pinili ang Ginoo, hentil ka man, mga Israelita ka man. Kay dili lang man ang Israelita yung ang giila sa Ginoo. Kung siguro kaniadtong panahon Israelita lang jud ang giilang iyang katawhan, pero sa karon sa atong panahon sa dihang nagpakatawo si Kristo sa unod is pari-parihas na tang tanan. Walay dili lang ang Israel ang katawhan sa Ginoo, kundi bisan kitang mga hentil, no? As long as maghinulsol kita ug mobalik kang Kristo ug ilhon nato siya nga personal nga manluluwas. So tama na daw ang atong mga buhat kaniadtong panahon nga wala pa ta kailag Ginoo. O gikinabuhi alang sa mga kalaw-ayan sa mga kailibgon, sa mga pag-inom sa bino, sa mga hudyaka, sa kumbira, sa mga paghubog-hubog ug sa mga mahugaw nga pagsimba sa mga Diyos, no? Jesus, kangilingig ani nga kuani unsa ni mga ingon niya. So kung ikaw anaa diha sa imo may buhat ka na mga ingana mga butang, so higala igsuon paningkamuti nga magbuhat na ta ang kabubuton na sa atong langitong Aman atong pagbuhaton og dili na mga kalaw-ayan, no? Sa 4, ngani ana giuna-una nga kahibulungan nga kamo wala modalagan uban kanila ngadto sa hilabihan nga pagkangilad nga nagasulti og dautan mahitungod kaninyo. Nga nagahatag og husay ni adtong andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Sa ato ang mga higalag, so wala tay exempted, wala exemption sa ato. Ang Ginoo nasayod sa atong mga binuhatan. Sa atong mga binuhatan maayo man o dautan. So bisan unsaon nimo mag-ingon na maayo kang tawo pero imong kasulod sa imong kasing-kasing dautan di ay ang Ginoo nasayod. Maong magkinabuhi kita nga balaan, no? So kana klaro kaayo unsay mga ginadili sa Ginoo. So tama na ang atong pagkinabuhi nga dili uyon sa kang Ginoong Hesus, no? Okay, diri ta refer ta sa 1 Corinthians 7 to 10. 1 Corinthians
First Chronicles. First Corinthians 7. Apan ako nagasugo sa mga nangaminyo nga dili ako kun dili ang Ginoo nga nag-asawa dili mubulag sa iyang bana. Advice ni siya sa mga asawa pero i-separate na lang nato ni siya since siya darita sa actually kana siya i-separate na lang nato siya nga topic pero unta relate siya kaning sa last verse nga akong ikuan i-share pero diri na ta magtapos sa last verse sa Corinthians 1 Corinthians 6:15-20. Bisan ang mga kawatan, bisan ang mga masinahon, bisan ang mga palahubog, bisan ang mga mapanamastamason, bisan ang mga malupigon, sila dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Ay dito sa sa 11. Kung wala ba kang manghibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios, dili kamo magpalimbong bisan ang mga makighilawason ako'y ni makapaghilawason daw bisan ang mga magsisimba sa mga Diyos bisan ang mga mananapaw mananapaw mahilawason lahi na siya mananapaw bisan ang mahilayon bisan ang mahilayon bisan ang mga mapatuyangon sa ilang kaugalingon uban sa mga lalaki bisan ang mga kawatan bisan ang mga masinahon bisan ang mga palahubog bisan ang mga mapanamastamason bisan ang mga malupigon sila dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Ako'y kaning mga buhata tung naagi natong mga bersikulo is undangon na daw na maunang mga buhat sa mga tao nga kanang wala kay ilag Ginoo. So kanang mga biyaan na daw nato na tama na daw ang matod niya dito sa atong gibasa ganiha sa 1 Pedro 4 nga biyaan na daw ang dating mga panggawi ug magkinabuhi na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Ang tanang mga butang gitugot kanako apan dili ang tanang butang mapuslanon. Ang tanang mga butang gitugot alang kanako apan dili ako buot mapasakop sa gahom sa bisan unsa. Talaygon kayo dito sa 15 refer to sa wala ba kamo manghibalo nga inyong mga lawas mga bahin ni Kristo nan kuhaon ko ba karon ang mga bahin ni Kristo ug buhaton ko sila nga mga bahin sa usa ka bigaon kana dili kayud mahimo. Kung wala ba kamo manghibalo nga ang gipakig-ipon sa usa ka bigaon may usa ka lawas kay ang duruha miingon siya mahimong usa ka unod. Kani diri nato makuan pagkamahilawason tung refer nato diri kani atong mga buhat kay ganiya. So may isa ka buhat diri ning makipaghilawason. So na-focus na ta sa isa ka topic sa diri sa ta sa makihilawason tung mga Diyos daghan pud kay na siya reference pero dito sa makipaghilawason subot pasabot kung ikaw di ay nakighilawas sa ikaw na kay asawa nakighilawas ka mahimo day kang usa mabasa pud nato na siya sa Genesis pero di ko lang siya maano kung anong exact jud na verse siya sa Genesis na pag ang babae ug lalaki mahimong usa
no? So mao ni siya, apan ang makig-ipon sa Ginoo mao isa ka espiritu ay kanimo di gayud kamo mahimo. Wala ba kamo nang hibalo nga ang inyong mga lawas mga bahin ni Kristo? Nan kuhaon ko ba karon ang mga bahin ni Kristo ug buhaton ko sila nga mga bahin sa usa ka bikaon? Kana dili gayud mahimo. Kung wala ba kamo manghibalo nga ang gipakig-ipon sa usa ka bikaon may usa ka lawas? Kung ikaw makig-ipon daw ka sa usa ka bikaon, nahimo na kang usa ka lawas. Usa ka kung ikaw nakig-ipon ka sa usa ka bikaon, ibis ikaw nga limpyo ka, nahimo mong isa. So since ikaw nakigbahin ka sa pagpakasala sa usa ka makasasala, tungod kay kamo nahimo ng usa, no? Kay ang duruha miingon siya mahimong usa kaunod. Nan klaro kay mga higala, no? Apan ang gipakig-ipon sa Ginoo may usa ka espiritu. Nan mga lagyo kamo sa pakighilawas, mga lagyo kamo sa pakighilawas. Ang tanan sala nga pagabuhaton sa tawo gawas man sa lawas. Di mga lagyo daw kamo sa pakighilawas, kumbaga dili na daw ta makipaghilawas, dili bot pasabot. Kung managtiayon normal siya, kay na mo na siya tong mabasa nato dito ganiha sa tungula nato gidayon ug basa sa unang Korinto 7:10. Na ana dra dapit nga mga verse, mga tambag sa mag-asawa, no? Pero kung ikaw makighalawas ka sa dili nimo asawa, dili daw angay buhaton, no? Ang tanang sala nga pagabuhaton sa tawo gawas man sa lawas. Apan siya nga magapakighilawas makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. So naay mga sala nga dili batok sa imong lawas, apan kung ikaw makighilawas, ikaw nakasala batok sa imong kaugalingong lawas, no? Matod sa Ginoo. Kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios. So klaro kay mga higala-igsoon nga ang atong lawas templo sa Dios ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Kay pinalit kamo sa usa ka bilibo sa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mao nga iya sa Dios. So ang atong lawas ay dili alang sa pakighalawas, tungod kay ang atong lawas dili na ato kun dili sa Ginoo, no? So ang atong lawas gamiton daw nato alang sa paghimaya sa atong langit ng Amahan, aron kita iyang mahimuot siya sa ato, dili aron sa pakighilawas. So amen ba mga igsoon? So hinaot ko mga higala igsoon nga namoy na learn or nakapadasig pud ta sa inyo, ha, nga pinaagi niini maglig-on kita sa paglikay sa mga buhat sa dili iya sa kabubuton sa Ginoo, kundi magmalingdong kita sa atong pagkinabuhi. Kumbaga ang atong pagpanginabuhi uyon unta sa kabubuton sa langit ng Amahan, aron maapil kita sa puyo sa gingharian nga iyang gisaad sa ato, nga alang sa mga makalahutay, no? O dili bot pasabot nung ingon niya nga kuana kita daw is mga tinawag, dili ta maging kampante nga kita makaingon tas tong kaugalingon nga Dios nun ta, tungod kay samtang buhi pa ta sa kalibutan adunay mga pagsulay o gisaaran ta, pero but pasabot adunay mga pagsulay. So dili nato matag-an kung maka-survive ta sa mga pagsulay. Ang importante ang kanunay nga pag naa sa ato ang awareness pinaagi sa balaang pulong sa Ginoo nga ang mga butang di ay nga atong maagian is normal nga atong agian, tungod kay mao kanay muumol ka nato, pagsukod ka nato kung unsa kadako sa atong pagtuo, aron kung tinuod ba jud nga kita iya ni Kristo. Kay matud pa bitaw dito sa unang Pedro man siguro, basta nga dapit na bisan gani daw ang mga kuan is ginaagi sa kalayo. So ang atong pagtuo kinahanglan sad nga
moagi sa mga pagsulay aron sa pagsukod sa imong unsa kadako sa imong pagtuo, ug matud pa niya sa laing bahin sa Biblia nga ang makalahutay hantod sa katapusan mauray maluwas but pasabot na atay lahutayan. Unsa may atong lahutayan, mauna ang mga pagsulay nga atong magian. Muna yung mga pagsulay nga agian isip usa ka Kristohanon na sumusunod ni Kristo. Kung makalahutay ta ni ana nan maangko nato ang kinabuhing dayon nga walay katapusan. Amen. So diri lang ko kutob mga higala igsoon og thank you og hinaot ang Ginoo mag-auban ka nato sa kanunay ug ang kalinaw maghari sa matag usa. So daghang salamat og maayong adlaw kanatong tanan.